Bohol nga mulubog daw ang isla sa Bohol panahon sa Mayo kay mahuli ang tanan mga bulanon tungod sa piyesta. Pero wala pa gyud ko nakasulay o kanang piyesta sa Bohol na abli daw tanan balay musulod lang ka, mukaon ka, mugawas ka bisan asa. Nalipay ko ko nga sukat kanian to 2 years ago, bata pa ko. Mao ang inyuhang tradisyon na hantod karon. Natigulang nako, 28 years old nako. Mao gihapon ang inyuhang tradisyon. Wala nawala kaniadto hantod karon. Kung naghinaot ko nga mapasa na ninyo sa inyuhang mga anak o sa inyuhang mga apo. Ang pag-celebrate nato sa ato ang mga fiesta, pagpasalamat sa Ginoo, sa grasya na nigasa sa ato ang mga pamilya ug sa ato ang lugar dinhi sa Bohol ug ang sharing, ang paghinatagay sa bisan kinsa na isig katawo nga walay pili makasulod sa mga balay-balay. Sa sunod na lang pohon mo balik ra ko para sa kay ginahanglan pa ko moderecho para sa kampanya. Mabalik na pud mi o Leyte para sa amo ang kampanya sa mga musunod na adlaw. Pagaman motabok na mi padulong Mindanao para pod sa mga senators. Ang daghan sa ato ang problema sa nasod kay bawo mo tungod sa ato ang batasan paunsa ta mupili og ato ang mga leader. Daghan kaayo nga eleksyon na ang nilabay, matingala ka, daghan kay eleksyon na nilabay, daghan ang kay leader nilabay, kamyo-kamyo, pero ngano balik-balik gihapon ang Pilipinas sa kung unsa ang sitwasyon nato. Magbalik-balik ang kalisod, magbalik-balik ang kanang problema sa pagpaeskwela sa mga bata, magbalik-balik ang problema sa utang kung dunay magkasakit sa ato kay mahurot ang kwarta sa pagbayad sa bill sa ospital, balik-balik. Pero daghan ang kaayong nagsaan, balik-balik. Bisan asa ko motuyong madungog nako Duterte. Basig nalimot mo nga dili baya ko kandidato karong umaabot na eleksyon sa Mayo. Hapit na gyud kaayo ang adlaw sa eleksyon na ni ang magpahinumdum sa mga tao kung unsa ato ang kinahanglan buhaton para doon na tayo makit-an nga kabag-uhan sa ato ang katilingban. Dili ko kandidato, nagkinauna ko kaniadto, di na ko mo apil og kampanya 2016 ni kampanya ko kay baway mo no diri ko sa Bohol naka-realize, nakamatikod nga tingalig murag mudaog man tingalig ni si PRD atong 2016 kumudaog man siguro ni siya kay pag-abot na mo dinhi atong 2016 nga nagbus rami kauban ang ako ang mama o mga classmate nako sa high school. Daghan kaayo ang tao nga gisalubong sa bus. Bus ra to ha, walay kandidato. Pero daghan kaayong mud-anon ang sa tubigon ata to. Yan na yung no? Sa tubigon to na pagkakita nako sa kadaghan sa tao dili kalihok ang bus. Makainumdum niyo ko ato nakaanak ko wala mudaog man siguro si Papa kay sa kadaghan sa tao nga kuan nag-welcome sa ako adinhi bisan way kandidato litrato ra to sticker ra to sa naong sa kandidato magibutang namo sa bus pero ang mga tao hapit maipit
sa mga bus kay doon nila ang mga bus o paghatag sa ilahang pagpakita sa ilahang suporta sa ato ang kanhing President Rodrigo Duterte. Mao nang doon kayo sa ako ang kasing-kasing ang buhol kay kamong yun ang nagpakita. Anak ko, sa ako ang kaugalingon, 2016, 2019, nangampanya mi og si mga senador. 2022, nidagan ko, nangampanya na po ko, nakahuna-huna ko. Di na ko muapin sa 2025. Kaya natagam ko, nagkaon kong tagam sa ako. Atong 2022, sa ako ang running mate. Nabudol! Nadama ko, di ba? Nadama ko sa, ako na ni ay, nadama ko sa kuan. Sabi to, oy, sabay-sabay tayong babangon muli. Nadatas tag 20! 20 bugas! Unya pagkahuman kay kuan man di ay, sabay-sabay tayong babangag muli man di ito.